Mayong adlaw kaninyong tanan diha mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Kung isa ka sa nakapaminaw ug nakakita nining maong video karon, hangyoon ko ikaw sa pagtapos no, sa paghuman og paminaw nining maong mensahe mga kaigsunan ug mga kahigalaan. Og tungod niya na dasigon ko ikaw pinagi sa pulong sa Dios nga nagaingon diha sa unang Tesalonica 5:18 og nagaingon, og pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Higala igsuon, gidasig usab kitang tanan sa pulong sa Ginoo nga magpasalamat kita bisag unsay mudangat kanato. Kanang mga butang nga naa nato mga kaigsuonan atong pasalamatan ang Dios ni ana. Kay nasayod ta nga ang tanan nga naa nato grasya ra gyud sa Dios. Ang tanan nga nadawat nimo higala igsuon grasya na nga gihatag sa Dios kanimo. Wala kaniya kulangi. Bisan og daghan kaayo kita og mga pagkulang sa Dios. Ang paghatag sa Dios sa imong mga gipangayo, sa imong mga gipangampo, og ang paghatag sa Dios sa naa nimo karon nga mga butang, dili na para mutaas ang tan-aw nimo sa imong kaugalingon, kundili para makat-on ka sa pagpasalamat kaniya. Okay, so daghan kayong salamat higala igsuon. God bless yung tanan. Mayong adlaw og bye-bye.